Hello mga higala, maayong gabi. Welcome to my vlog. Karon ang akong vlog no kay magkilaw ko og 5 ka klase. Ampalaya and pipino. Unya carrots, kamatis nga lusdak. Unya luya. Maunay akong kilawon karong gabi una niya akong sausawan isuka ra jud kasi suka nga fresh from the bukid of our bukid. Okay, ang akong unahog lamoy is samay. So ang akong unahog pauwahi lang nako ang carrots nya dayon mana to no unsay unahon akong lamoy is pipino. So pipino akong ituslog og una. Mukbang daw Korean style. Kami di makita og nasawan. Sa sunod akong kilawon ha, pakitunta mo lamang dagat ako. Kahit kami kayo. Vegetables po. Karon, ang sunod is ang palaya. Fresh kinihang wala jud ni kuanon.
Mag-ampalaya challenge ito ninyo ha. So, purot na akong ampalaya. Kamatis na po. Mananom sa akong ampalayahan nga. Mag-ampalaya challenge sa ninyo. Daghan kamatis sa balay sa bukid. Ilaw rami diha sa punuan. Asin o pure suka sa lubi. Ano dyan na ako ah. Huwag na po ko'y luwi ah. Kakalang. Carrots. Yung carrots man guys, wala na ako panitino, ako lang gianaan. Kagisan lang. Dito na sila magsagos yan. Halang, kuntiyan sorry ah. Walang panuhot. Mauna lang niya akong panihapon ron. Ako manihapon. Ano may luya? Para panuhot. So, sa 5 ka klase na kung dilaw, carrots ang pinaka-lami. Lamis na yun.
Okay. So, din na ako ko mga higala ha. Mga na to sa sunod na tong kilaw is Ampalaya Challenge. Daghang salamat. Please like and subscribe my channel, Ate Irene Vlog.